dili na lang unta kumusaw-saw aning isyu nila ni Carlos Yulo o siyang inahan. Tungod kay ila maning internal nga problema. Dili na lang unta magapil-apil ang publiko aning ilang away pamilya tungod kay makapasamot rami sa ilang sitwasyon karon. Apan tungod sa katrending aning ilang panagbangi, mugahin lang ko gamay nga oras aron sa paghisgot niini. Nagpapreskon man gud si Angelica Yulo, ang mama ni Carlos Yulo, o nangayo kinig pasaylo. Nagtsabaw nga nangayo og pasaylo, naghilak nga nangayo og pasaylo, ni bakho gyud. Nangayo pasaylo ngadto siyang anak. Human nga nakabuhi kinig mga istorya nga makapasakit ngadto siyang anak nga si Carlos Yulo, hilabi na nga wala magustuhi ni Angelica Yulo ang uyab sa iyang anak nga si Chloe San Jose, mga kabumbo. Nabalaka manggod si Angelica nga basig hotdon ra ni Chloe San Jose ang kwarta sa iyang anak, o wala pod makauyon si Angelica sa style sa panamit aning Chloe kay dering ra kayo. Mubo kuno kay mga sanina, mga sapot nga dering kuno kayo, mga kabumbo. Hinuon normal na nga ang usa ka inahan mutan-aw gyud na alang sa kayuhan sa iyang anak. Kay matod pas panultihon, mothers knows best. Normal na nga ang inahan maniguro gyud kung kinsa ang maminyuan sa ilang anak. Wa man tingali inahan nga gusto mahimong miserable ang kinabuhi. Miserable ang kaminyuon sa ilang mga anak. Wa man tingali inahan gusto anak. Mao nang dili ko makabasol ni Angelica Yulo nga nagduda sa pagkatao aning Chloe San Jose nga nahimong uyab sa iyang anak. Regarding sa hisgutanan sa kwarta ni Carlos Yulo nga nagasto pod sa iyang mama nga si Angelica, dili na lang kumupuno dihang dapita kay wala man ta diha sa ilang pamilya. Wala man ta masayod kung unsay set up sa ilang pamilya. Wala ta masayod sa tinuod nga istorya, ato na lang ning pasagdan ilang pamilya nga maoy mosulbad sa ilang problema. Unya kini pod si Chloe San Jose, magpa good shot unta ni siya sa mama ni Carlos Yulo nga si Angelica. Mo respeto pod unta tungod kay iya maning mahimong ugangan pohon. Bisente pod unta siya manamit aron magustuhan unta siya sa mama sa iyang uyab. Unya si Carlos Yulo, mga kabombo, mas iyang gipalabi og iyang gilabanan ang iyang uyab nga si Chloe San Jose. Si Carlos Yulo pwede pa makapangita og laing uyab, apan dili na siya makapangita og laing mama. Kung simbako, si Carlos Yulo magbuwag sila sa iyang uyab, mamahimo ra gyud kaayo nga makapangita siya og lain nga uyab. Apan kung simbako, mawala iyang mama, di na siya makapangita og lain nga ipuli sa iyang inahan. Wala na lang unta to mitubag si Carlos Yulo sa mga gipanulti sa iyang inahan aron dili mosamot kabati ang ilang relasyon isip inahan og anak, mga kabumbo.